Okay, kiksunan may adlaw ka na itong tanan. Kumusta ka mo? Ano yan sa inyong lagats kang inan Trifon Morales. And then, my partner pong diri, si Randy Kaya. Kumusta ka mo? Asap kita, always say a prayer, mga kiksunan. Mga ganun importante. Lord, salamat sa mga grasya ang imagihata ka na mo matag adlaw. Inaot ng kami, Lord, na mawa na ning pandemic sa tibok kalibutan. Thank you kay Lord sa mga grasya. Okay. Ang atong suwatang pagkarawan atong hatagan ng pagtagan, no? Pinadakinis sa kababae nga nagpatago lang sa nga Marina. Kinikibawatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. O karong may gano'n natin maglangan ang atong sender, si Marina. Kini akong bana, labihan ka bugal-bugalon, unya hinawayon, daghan kay maglagot niya. Pero ang problema kay inay siya ang baslan, ako naman hinulang maigo sa bawas. Pero araw inyo gimasabtan ng istorya, no? Ingnon ko ani sa pagsugod. Let me love you, Carmelita. Let me kiss and hold you tight. Must I beg for some affection from your direction, night after night? Let me love you, Carmelita. You don't know what I'm going through. It's not fun for when I'm thirsting. My heart is bursting with love for you, with love for you. Hoy! Sa baka! Did your mother ever tell you that it isn't right to kiss? I'm a man and you're a woman. It's only human to want to kiss. Let me love you, Carmelita. Hoy, hunungan na in town na, Antoy! 2021 na taligid mo! Buklan ninyo! Kanta pa ko diri! Kanta-kanta. Kanus, hunungan na niya. Busanti na akong dunggan, kada kanta ni mo ng kanta, ha? Ako nga, Marina, imong kantahon, Carmelita. Hanggaw pa, huwag yung kailangang kanta, kana ragyod, ha? Lisod ba nga nita aning usa ka kanta? Kana pa noong daghan ng isagol-sago lang. Paita ni mo, ikikanta diri, ako'y maminaw, ikikanta ka rin. Ay, pagpuyo diha, ay. Be, gaya tadag para bugas, be. Wa na tayo bugas, be? Wa na. Lain sad kaayo. Kana na lang yung naong nahabilin ni mo ay. Kanang nasi mong naong. Ay, giunhan ko na. Bugal-bugalon bitaw ka, unhan talang kandaan. I like it. Hilaw diha ay. Sige na be, kay maglungag na ko, pag itay sudan. Kadiyot sa kay mag-withdraw pa kus bangko rin. Nanasad kapuya ng style ni Mutoy. Mangutang ba noon ka? Ibawin na siyang watay sweldo diri. Kapuya ang style ni mo, Antoy. Uy, pirmi lang kang short sa imong sweldo. Pangitag laing racket, uy. Magnegosyo taray ka. Saan naman sa negosyo, ha? Kundi mahalin, mahurot. Sabay day, karaan na, ay skin din na, karaan na Antoy. Naibago. Sa may bago? Kung dili man negative, positive! Virus na! Mao na rin bago. Pagkakidrot ba ni mo? Sa ba may itong paliton dahil? Waka kitag na baligyag bell pepper? Bell pepper? Nanay. Narlingkot at bangay. Sabi na, Antoy, uy. Asa ko'y bell pepper, ano, uy? Puros mga carrots ang baligya, diha. Ay, ang ilong anang tindero, mura man nag-bell pepper. Ano ko, chukay ka, uy? Madunggan gani ka na. Bugal-bugalong, di ka ayo ka. Mura pito ng bell pepper ang ilong, Ilong, uy. Nawayon kay ka. Kanang ilong ni mo, unsa man kuno na? Murag prutas. Sa protasa. Murag tambis nga na magpikas. Awa ka raw, juga gipili hasay mong kaugalingon, imo pagisaway. Para fair. Angay man na. Saba niya ay, dali na, ato tas anahan. Day. Katiutsa. Usa pa may tanaw ni mo diha, uy. Katiutsa ka mga nindot kayong relo. Nindot kayo relo. Brad. Kagpila ning reluha, Brad. Mahal ni Brad. Kaya automatic man eh. Pero pwede ka mangyo ni Brad. Pila mang mahala, Brad. Kini siya 3,000 ni Busing kung ato kapalit sa mall. Pero din ako lang ni hatag ni mong 2,000 eh. Mahala. Ba't di pa dun? Mas tindot pa man ganin nga akong gisulob. Nga barato pa. Pansi man na mo. Pansi ko taon. Gold ni do. Gold ni do. Gold. Mulubad lagi na. Puti magina Ay white gold man. Unya, wak pag yun pag-andal. Usap taon na. Stop watch man eh. Kalma lang mo, boss. Kaya nga no, original na inyo. Original naman eh, klaro na eh. Pure niyo yun, yabag ka. Yabag. Bebe.
Punta nga na tog limonsito, be. Pustan, be. Pustan na tog limonsito, be. Awa. Milubad! Milubad mo lagi. Pure bitaw na. Ikaw pure na. Pure bitaw na. Pure mo ng limonsito imong gibutang. Pure mo na. Boss. Oh, di kang palit, no? Kanang, lakaw lang ka na bidael. Bidael lag, bugal-bugal ini, ha? Hindi. Yuri riba, bidoy. Kita ka di kakaulis inyo, da? Uy, Antoy, dali na, uy, mamaya tangan, dali na. Lakaw na lang, Brad. Lakaw na lang. Dadaan ang baboy ni mo. Ayay, Usay pa po, ayay, ako Ha? magibirahan. Ahak bayani. Dali na, Antoy, oy! Napagan kita ang sibilyan. Paita lagi. Dili man unta ako nagbugal-bugal pero ari man mo banda nako ang bawas nila sa akong bana. Ikaw ba? Madugay na madisgrasya yung ka na imong kabugal-bugalon. Nga no ko taon, nanapat ko nila. O ingna niya lang. Maka-timing gani kag tao nga imong bugal-bugalan unya init og oo, ana malas kag yun, antuya ka. Suwayi lang dapat kay niya rabay kumo na bisag matapsing nga lang maiguan paig yun. Samot naman hinuong ka oy. Abi na ko ginawayon og bugal-bugalon ka lang, hambugiro pa man gid ay ka. Murag naa na gyud mo ang tanan antoy. Mao na giingon day nga versatile. Idort ni mo pe. Makonsumisyon gid ko basta magkuyog mig sa kong bana kay kutob sa makit-an niya iya gidayon ng komentaryuhan. Unya way paki bisag daghan pa makadungog. Mao nang ako gid ang mahadlok. Og badlungon ako umugara pag yun. Og mulakaw gani ko ako na lang usa. Pero inigpauli na ko ingon ani. Mga salbahis, mga demonyo, mga bugal-bugalon. Oy, ngano ka ay? Ha? Day, ngano ka? Naghilak mo ko ka. Ngano ka, oy? Money na ani na ako tungod nimo hanggawa ka. Ngano ko taon? Mangutan na kang gano, gibugal-bugalan ko. Yate, sura! Kasi nagbugal-bugal mo, ha? Kinsa pa, katong imong mga gipambugal-bugalan. Giyon sa mga kanila bugal-bugal, day. Nakadungog yung kudong, ingon to ko sa kapangag og gipon, ingon siya ay, kung tan-aon ko nuko sa ubos, mura ko nukog anay. Oh, Pero og tan-aon ko sa ibabaw, mura ko nukog butakal. Yamatra! Mura grabe na nila. Mas grabe to gisulti sa usa, katong kinsa man to, uy, sagingan ato na bugal-bugal ako. Kay ngano man. Unsay ang gibugal-bugali mo, ha? Mura Pagsulti. ko nukog irumbuang. Yate, sura! Murag sobra na nila. Ngano ko tao ka nagsulti man siya na? Murag kang irumbuang, ngano? Naghalhal man ko nuko. Pida, hindi na kag murag irumbuang, ha? Oo, mauna. Ano man mo pa ka, day? Hanggaw ka man ka di ay, Agay! Agay di ay mo niresultas imong kabugal-bugalon. Ako'y gibaslan. Ikaw gipaak, irumbuang mo ka. Hilam! Sugo ni ko nila. Wa! O niya kasi may nagsugo ni mo, bugal-bugal ka ng mga tawana, ha? Wa! Mauna diha, ikaw ra. Dapat unta ikaw ang gibaslan, dili ako. Hinampak ang dako, nagdako na ng itlog ni mo. Sus Marie, perting pinangita na ako aning inyong bay. Nagsige ko pangutan ako na asa ning bay nilang Marina. Wabay nakaila. Pero pag ingon ako nga antoy, gitudlo man dahil ning inyong bay. Ay, sikat bang kayo na diri, Mare? Si pari antoy. Oo, sikat na diri. Kay hanggaw man na. Pero lain ang pagkatudlo niya Marie. Na may pakapin. Ang sabay pagkapin? Pag ingon ako nga ilang antoy, gitudlo dayon ning baya. Pero ingon pa ay, nara ka ng bay nga kuan, katumpagon. Munay bay na inatay dako. Lagi na mariwi. Oh. Muramad may kalagot ang tawanan ni pari antoy. Ha? Nay naagid Mare, unsaon bugal-bugalon man kay nang hinampak dako, hinawayon pagid kaayo, hambugiro pagyud. Hala, pastila, no? Daghang kay nagkontra nga ri. Uy, hala, kadilkado gud ay ninyo, Marie. Wa may plano nga mamalhin? Ana, bisag asa pa mi mamalhin Mare, bisag adto pa mis impyerno, samot nga kontrahan na ditong Lucio. Kasalo si Marie. Lucifer God. Nga naman, Marie. Hinawayon kay nang dako eh. Samot o makakita ng Lucio dito, di ka mag-alburutos Lucio. Kay bugal-bugalan maganda ng tawhana. Huwag yun na gipili.
Bisan ang iyang kaugalingon o nayon niyag bugal-bugal. Asa hanggawa lagi utok lagi tawhana? Na, unsa ko di ay, uy. Ay, unsa may ato ni mo, Mare? Ay, di ako yung mga baligyang lusyon, Marie. Unyaw ako magtuo nga kay buntag laging sayo na tuog pa Miss Antoy, ug mo ako namatan nga may nagsigit-syagit sa gawas. Gawas siya, Doy! Gawas siya! Hanggaw kang dako, gawas Kinsa maron nagsigit-syagit sa gawas, eh. Usgan kati kang buhagan! Pero di ka dungog magpusna ang Antoy. Pero ni ara mas Antoy na tuog pa man. Di akong kausabi. Adoy! Ha! Gawas siya! Pakita ni mong kaisog ang gawa ka! Gawas mo! Itok ni Coral Runyor! Oy, magumba ng kural. Oy, ngano, Pagawasan sa Doy! Pagawasan na! Kay pusngagan ko na! Ngano, lagi sa may problema ni mo. Pagaw... Ala, pagkagisagis mo. Magtakos mi! Pagawasan na imo bana! Magtakos mi! Usa may takso ninyo? Otro sa ka! Pariya sa mo hiwi mo utok! Mga bugal-bugalon mo Ay, dako! pahatay pa, istoryahon ta ni ha. Ay lang pa siya gitsagit niya. Kay gitapuk antas mga tao, mauwaw ta. Istoryahon ta ni, kadiyot kay mugawas ko. Unsay problema ni mo? Di malabana ni mo. Giingnan ako asawa nga nasod sa amo. Ingon siya, hala, naitigri sa sod. Unya, nakasiguro ka nga imong asawa ang giingnan og tigre di ay. O nga nung dili man, ha? Nga, sa dihang ni gawas ang akong asawa sa koral, misyagit man imong bana nga, hala, nakabuhi sa koral. Nyakin sa may lain tao ni gawas koral, ang ako mga asawa, o may lain ni gawas. Ah, gamay mo sa kag-utok. Uy, kagrabe Ano gamay para man? ka na. Ra, unsa may problema ni mo, ana, uy? Mangutana ka kung sa'y problema, nga nagkagubot man mi dito, kay ang mga tao nga nangagi, nagkabuang o padagan, kay nahadlog sila tanan sa kong asawa. Oh, Mao nga paggawasan ng bana ni mo, kay pusngagan ko na. yati ragod pusngagan gyud. Kadiyot. Sige, paggawasan ng bana ni mo, kay paggawasan lagi! Badya ay, wa ka mayabag. Magtawag kog pulis ang gawa ka. Ayotir sa doon, mulin lang ko eh. Da, sibat lagi ka. Hadlok de kag pulis. Tuwa na siya, day. Dili na ka ra diha. Oh, ganihar ako. Ganihar. Unya nga wa magabugawas, ikaw may gipangitaan to. Sagdito sa lari. Mm. Mga mabawg, mga sampot, matawhana. Pe! Pagkatalawan, di ay, nya hambugiro kay stanan, paita sa kumbana, oy. Unya, pagkahapon, ha? Nang Marina! Ngano ka bayot, oy? Ang sinoy Antoy pa! Ngano mas ni Antoy? Nadunggaban dito sa iskina! Aw, malas. Unya samtang bidagan siya nang natunok pag yun! Ha? Hala, no? Antoy! Mao na akong problema ron. Kay, bisag nabuhi pas Antoy, pero nabalaka ko, kay nakadungog kong istorya nga birahan gay kuno nilas Antoy. Pero unsaon man ninamo, uy, ang ako ba og maapil ko? Mo gyud akong problema. Unsaon ko man ni akong bana, uy? Unsa man og kamo ang pasiltihon? Marina. Hello! Good morning! Ay, ba, Ate Bres, good morning. Sa tanang mga namati na to karon, good morning kaninyong tanan. Salamat sa kanunay ninyong pagpaminaw. Og thank you sad kayo sa tanan nga nag-maintain. Nagtumar karon og Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Plus with mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with garlic para sa itong mga high blood, cholesterol, katuntas sa sugar. Magbisan ka ng mga arthritis na to, rheuma. Maigo kayo ang Panyawan Herbal Capsule. Sa di pa ka mamahaw, 20 minutos sa di pa ka mamahaw. Inom na kadago sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Ini ka paniud to, maghapon. Inom daan og sa kakapsula sa Panyawan Herbal Capsule, una ka maniud to. Maghapon sa panihapon. Usag hapon ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka mukaon sa imong panihapon. Onya, pasalamatan ako ang mga staff ni Kuya Nick Pipito diha sa Toledo nga migamit sa tuwang Panyawan Liniment Oil. Thank you kay nimo Kuya Nick. Salamat sa kayo sa tanan po mga staff ni Kuya Ricky Asnar. So Ricky, kumusta mo din ha? Salamat sa imong pagpagamit sa atong Panyawan Liniment Oil sa imong mga tao diha sa imong beach resort. Thank you kaayo. Og nita Lester, kumusta ka diha imong mga staff? Salamat sa imong pagpagamit sa atong Panyawan Liniment Oil, ang #1 nga haplas sa
Kabisayan ug Mindanao. Said Panyawan Liniment Oil. Thank you kayo. Ang original. Ang original. Okay. Si Anthony de Lima di ay mga suki na to ni Panyawan. Hinaot atong mga barkada dia pasuway tilaw bay sa atong Panyawan liniment oil. Katong mga pamaol, mga panuhot. Di ba tana pasuway sila. Okay. Salamat kayo. Ma'am, Ang mga staff usab ni Honorable Raul Butron diha sa Oslo Public Market. Sir, salamat kayo sa pagsuporta nimo sa mga barangay tanod sa barangay Tanawan. Ug salamat ina sa Mrs. Salamat sa paggamit sa celebrity ko Jig Beauty Soap para sa beauty care. okay, unya sultihan ta mo ang toxin, mao nay modaot sa function sa lawas sa tao. Mao nay makaingon nga daghan tang mga balatian sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst ug uban pa. Ang G-Detox Plus Herbal Capsule, mao ni akong giingon nyo, usa ni ka natural detoxifier. Mao ni siya tigwagtang sa mga toxin sa atong kalawasan, usa kini ka natural remedy. Remedy nga tigwagtang sa mga balatian nato. Puno kini sa nutrients nga mao ay makapaliguon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR 80715. Busarbogtang ang toxin sa imong kalawasan. Inom matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog number 1 kini mutangtang sa toxin sa atong kalawasan. Okay, Ate Pres? Ang sindir nato Atong nga. sender karugad lawa. Murag si Turom siguro ni si Marina. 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 Tungkol din siyang bana nga bugal-bugalon kaayo. Oo, kanang bugal-bugalon, hinawayon, unya usahay, apilon po ng asawa, mo na nga, kanang naang sa katapusang, dapit na sa katapusang siyang sugilanon, nadunggaban siya, Ate Pres. Kiki si ang Katong yung bana, oo. Nagbabas turo kay naan sa Dili siguro turo, gibugal-bugalan. si Antoy. Pero tungkol sa kabugal-bugalon. iyang asawa Ate Pres, wa mo la ka nga nadugaban siya, da mayra. Siya niya pagdagan nang natunog pag natunog ay Ginoo ko. Hadlok pa siya sa tundok kay sa dunggab. Yung problema, kaya ako nung ibahad. Doon na sa Ate talini Pres. siya problema. Problema kaya ibahad siyang bana. Anak yun mag-agi. Basta ka na sobra ang kabugal-bugalon. Sa mga yun ay mo hadong turo. Bida Dili ayo. na may bugal-bugal. Kanang na ipahimutang. Dili ka na katawanan. Oo. Pero okay ra kung ka mo mag-amigo na. Kanang inyong silingan. Adilis turo si Antoy din. Antoy, Si Antoy may yambana, dili si Toro. Pero bisan mo pagani kung ang imo kanyang masiligan imo bugal-bugalan kay amigo ra pero usahay dili biya Di gimayo, Ate Pres. nabe di ba kadawat ka gisapot ba nya imo bugal-bugalan di ba amigo mo pero nahigayon nga sa puto na siya Tinuod na. doon ay problema ba ron imo bugal-bugalan Pres, pero dili mayo kay Pares ka usa ka ng tapat sa kong bahay at bara kay may bintana tunga aras dupa. Saba kayo. Mga tug, ari nas alas 2, alas 3, kanilang ML. Ako magyaw-yaw ko. Muto nga. Ikaw magyaw-yaw. At maguntuig, gitimbaya ko sa ilang inahan. What ko managad? Kanang lang, hello, Bump, New Year. What ko managad? Ano sa di butang Pagkita New naman Year mo sunod to? adlaw, ikaw, kibaw ka, ano kumutingin mo, gisapot ko. Ano, na mo mga bata ay, rasis ka daw, saba pa kayo. Kanang na ang, dili na ba yung karong hapit kada gabi, mo bitong muli ko sa Oslo, bukit jote, kaya konsumisyon ko, kaya dugay kayo mga itong ML. Kaya ito, matug lang kung tag alas 9, alas 10, kaya sa'yo ba kayo kung magsubis, balitan, magsike pa magsapa kayo. Panahon sa'yo, sa kingon ni mga tipres, bisag unsa pa, bisag kita mismo komedyante ta, ay adlaw nga sa'yo magsipok atong Nakaroon, kay kini si Antoy, nadunggaban man, ang ako, basit mausab na siya, maliksyon na siya, tungkol siyang pagkabugal-bugalon. Oo, siguro kung mausap na. Okay naman kung komedyante ka, basta dili lang ka Dili na may bugal-bugal nga komedya. Oo. Kaniya, dili komedyante, Pres, kada bang Dili bugal-bugal. komedyahan ni mo nga dili mo kaila, di mo bugal-bugalan nga dili mo kaila, mo na pait. Okay ra tingali pero bisa na gani ha imong amigo ug imong bugal-bugalan do naghigayon no di ba? Di na kagwanta. Sa puton, ana ba sa puton, ana ba? Ang kani karon kanang na basig maleksyon na siya nga ako lang nga pagasulti gyud Marina badlong gyud siya perme nga ang iyang mga komedya ug mulahap na dito ka siguro pikon ang iyang gikomedyahan. Di nakalikayan. Katong iyang lahat nga gikomedyahan natin Pres pikon gito kay gidunggaban siya. O nadunggaban, di gasto na kay na. Karon kay ingon man Di sa nga bayong mo bugal-bugal ka di nimo kaila. karon Oy.
Unya karon kay naa may ni bahad, imunutan ni bahad. Sa ato pag moingon kag mubahad lang, mura siya treat, no? Og sa uban pang pakasulti, ug ari ka sa mga tigbalita, intimidating. Anya, no? Ug moingon kag treat, unsa man klase nga treat ka ng treat, unsa mga klase nga bahad. Mura district yun siguro Pwede bang mapablater siya sa barangay Daan Land, di ba? Oo. Kaila siya nagbahad, aron ug unsa gani may tabo, nablater na dito nga gibaharan siyang gili, nga muni, o may bawa na dito. Sa ako nang giingon, kanang ang iampo lang na daybe. Pagabadlungan lang sa. Pagabadlungan niya iampo, no? Iampo kanang na may kanang niya ka sa syudad Puyo Inday, na may mga misa sa radyo, makadlawon, padunggan sa iyaot malukpay, hikapon sa Holy Spirit ang iyang kasing-kasing, o dili na siya magpataka o pangumidya nga, lahap na makasamad o balatian. Salamat sa magpanangan na itong tuluman noon. Kure ko ang pasultihan.